Time out una sa trabaho ang pipila ka mga pulis sa Mandaue nga gipaubos sa training sa bread and pastry making. Gilaumang makatabang usab kini sa ilang pagserbisyo sa komunidad kung may mga aktibidad nga himuon. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Break una sa police duties kining 25 ka mga sakop sa Mandaue City Police nga naabta namo sa Upaw Barangay Hall. Gikan sila sa lain-laing istasyonan o sa headquarters mismo. Lakip na ang pipila ka mga non-uniformed personnel gipaubos sa training kabahin sa bread and pastry production. Moabot sa 18 ka adlaw ang ilang session magkat-on sa paghimo sa lain-laing mga produkto. Ang ilang gihimo ni adto higayuna, choco moist cake ug mga butter cookies. So this is one of the qualifications offered by TESDA. Learners or beneficiaries are entitled to learn the basics of baking different kinds of breads, baking different kinds of pastries, baking different kinds of cakes as well. Pinaagi sa Lone District Office, naka-avail ang kapulisan sa programa nga kung mahuman nila, pwede sila makakuha og NC2 certificate. Matud sa ilang labaw, gawas nga mapalambo ang abilidad sa ilang mga sakop, pwede sa pangnegosyo. Magamit sabang ilang nakatunan kung dunay makalihukang ilusad ang PNP, ang ilang mga sakop na ang makaandam sa pagkaon ug makapaambit pagyud sa uban sa ilang nahibaw-an. Long term na itong mga is that during engagement sa community, na feeding program o namin dako activity dito, pahimaman sa mga barangay, kami na mag-prepare sa mga pagkaon. Dito, kauno nila, patudluan po sila aning pagluto. Samtang laing plano sa MCPO ang pag-train sa laing grupo sa mga pulis, labi na katong nag-drive sa ilang mga patrol cars sa automotive troubleshooting. Makatabang sab kung ma-assign sila sa field ug dunay manginahanglan sa ilang assistance nga mga motorista. Nico Sereno, Balitang Bisdak.